Heavenly Father God, dining kabuntagon, salamat kaayo ining kahigayunan. Kayo mong gipugutan o God, Heavenly Father God, na ang kaminiyon imong pagbuot Ginoo. O salamat o Diyos nga nining kabuntagon, si Jomar o si Geneva, na imong nahiusa kayo diya sa salat sa kaminiyon. Mahal nga lagit mo yung mga ninong o ninang, hindi sa kumakubanan, niya kami Ginoo magdiklara ang panalangin ng bagong kasal. Salamat o Diyos na ang ilang kaminiyon ubarog na malikon Ginoo. Nakamatayon lamang ang magabulag kanila. Kung sila Ginoo mahiusa diha gayon sa gugma nga dili muluban. Gugma nga matuban bisan pa sa kasakit o sa kadagaya, sa kalisod, kawalaton o sa mga sirkumstansya Ginoo. I pray o God nga ang gugma nga ila Ginoo nga di usahan o magapaliton ng bugtos kanila. Ideklara na ko Ginoo nga sila isipag umagtiayon magamuuswagon Ginoo. Dili lamang sa mga material nga butang, bisan pa sa spiritual things o God sa ilang kakamilyon. Paghiusa sila, kaya silang pagpangalagad Ginoo ba ng ilan ipanday nga palimanan. Salamat Ginoo nga wala gayoy mga buhat sa kaaway magkahimo sa pagguba sa ilang kamilyon Ginoo. Ikaw na among buhi nga Dios, mo ang sentro sa ilang kamilyon o God. Og salamat Ginoo, ang ilang pamilya mahimong panalangin o Dios bisan pa sa ilang mga kulig, sa ilang masilingan, sa ilang church Ginoo nga din sila nagbilong o Dios. Salamat kay Ginoo. Apil ko sa imong naong. Ang pamilya o Dios nga nahimugso, o pamilya Ginoo nga magdala o blessing kaya sa bagong komunidad Ginoo nga ilang pag-apilan,